everyone! Happy Valentine's Day! Ako'y heart, nangaloy-loy na. So, since it's Valentine's Day, no, in the office, usually mag-celebrate jud mi, no. Every year, mag-celebrate jud mi sa among ginagmay lang paagi sa Valentine's Day as RTC for Day Kapamilya, and mag-chip in. So, instantly decided nga mag-budol na pod, budol fight, no. And since it's also Ash Wednesday, and we are all Roman Catholics in the office, so it's a no meat day today. Okay, it's our obligation, no, nga mag-observe me sa official start of the Lent season karong adlaw nga Ash Wednesday. Ang uban nagpabadlis na sa ilahang mga forehead, no, signifying and acknowledging that we are from dust and to dust we shall return. And so it's gonna be a meat-free budol. Basta pagkaon nagali ang hisgutan sa opisina, matik. Matik dayon kong volunteer, maskin dili pa ingnon, volunteer gigo ana basta pagkaon na hisgutan. Hilig jugo kaayog food, ambot lamang basta. And then hilig pug ko aning mag-arrange, no. Feelingira kay ko anang mag-arrange og budol nga set up. So ni volunteer na lang ko ako'y mo set up karon, no. As like in the previous mga budol sa opisina, ako ginang mag-alig-alig og volunteer, no, ana kay ganahan sad ko, ambot lang sa akong past life sumurestler ko silig kaon. Okay, so very simple ra ni amo ang budol, no. Nagtampo lang mi, naghatag og 1,000 si Attorney Myla, so gipunan lang namo, and ni order lang mi dito sa Food Panda sa Tuna Republic. So tanan na all tuna, no meat gina, tanan ang budol. Na ay tuna pansit, na tuna nga bola-bola, tuna nga broccoli, grilled tuna belly, okay, mga kangkong chips, no. So mao ra ni amo ang budol, simple ra gid kaayo, no. And medyo nakabarato ra mi ani, kay kung mga adto mi sa restaurant ambot lang kulang ra gid ang 3,000 namo, nga 15 mi kabuok mga on. So kana less than 2,000 pesos kami nang tanan makakaon ana nga tuna budol fight lunch. Sunod, mamalun ka ni Mariel. Okay. Kaya mapil si Monmon. Alam niyo yung papicture. Chay! Pas Ma'am Choy. Picture on! Sige. 1, 2, 3, go. Selfie ka dahil, apit ko Mariel. 1, 2, 3, smile. Happy Valentine's! Wow, I like this one. Amen! Happy Valentine's! Kaya gigutom na. Tuna! Everything is meat-free. Tuna. Tuna. Ganap po ng tuna. Pila na yung sa stick. Food Panda man na. Ay. Asa man isa? Tuna Republic. Kami trap. Kailangan. Puslan doon. Hi!
Video na, Valentine's Budol. Mag-order ka ba? Pwede. Okay. One hour kayo. Mag-linya Uy, ka ala, ba? butangan din, tagutsara ni ho. Wa ko mag-expect na na sabaw. Tuna, broccoli. Si Regina, kunara din. Ano ba yun? Gamay na dito. Gamay na ka. Sarah. Ano chicken ba naman kay? Oh, dili, tuna, tanan. Tanan. Wala chicken. Lami ang ball spot. Ito na nga ball. Ball? Ball. Pwede ni sa Dua. Bilang na siya. Wala mo ka ba kaya? 20% pa kaya? Ang todo niya? Pwede ra. Bakit? 20? Bakit? Hindi na kasi lang. Hindi pa ba? Bakit Valentine's promo nila? Man, nahulot na magkaro. Ay, bulakan na sila eh. Ha? Hindi ka mahulot ba yun eh? Mga rakaw. Nagapanis mga bata ang daan. Ano ka ba? Pwede na rin mo Naruntak dahil. mas banda. Di ba ang mga pagkanda? Morde ko. Okay, it's Ash Wednesday but decided nga mga on me so nagtampo-tampo para magbudol. All tuna. Okay, for Ash Wednesday. Lunchtime, ka-familia. Mga on. One full meal naman daw. Nagabit niya magpapuso tayo. Oh, one full meal. One full meal. Karon ato one full meal. Lunch ato ang full meal. Nang gabi eh. Unyang gabi tubig na lang. Mukurog ka? Mukaon jud ka? Kinsay nagpabadlis na? Ako, Ma'am Regina, Ay. naitong sa... Oh. Safe man mukaon kay wala may meat ani. Ay, thank you sa cake, Attorney Myla. Thank you so much. Heart. Ingon si Monmon. Dili siya mo click kay nay hugaw sa imong hangbunang. Wa ka nagbabadlis sa imon. Wa. Pagalis ka jamon. Oh, David. Wala nang gihapon niya. Ako ba nung nag-live niya? Moral obligation man na nato. Patugon do siya. Wala, ang dili laki. Ba eh. Ado ka ka tayo no. Mga fighter juning diring dapita okay na nasinaw. Dito kay mga kakapkit pakityot oh. Pagkatyot oh. Yaman na maglawas ba? Binahan ko na pangko. Di ano ko kay gasuri-suri. Nag-vlog na siya. Daghan ba akong Wa nakakwarta ba nang ako concept kay karang abi ninyo meat Sila no. karne. Tuna na. Ano ko ipulit ko lang mga karne. Tuna oh. Tadi mo yung dito bilangan. Good na ko. Thank you. Good. Ako ba? Mura ko langaw paglubot asa na mo. Asa mo tong dali na po dire. Ako lagi dito. Nami mo dire kanay tuyo. Ano dito yun eh? Ako tama. Nakuha. Dili. Hindi na kuha ng Gikapoy tindo. Murag way planong undang ni kay galingkod na. Kana mungat mo duna. Ako mo niya doon mo si live niya. Tumpang tu. Isuwan ba? Kapay mo dai pud ang kanang pansit na tuna na. Dumi siya. Yan kami na niya. Andiyan niya. Ano ito punay ba din? Ay, Mauricio kinanglan nguyab na ka kay ito. Kaya di mo mo? Pointer na nakapen. Nakapir. 31?
Motoy pito ka karon? Ha? Ay, mulapas na ka sa kalendaryo. Nasa flight 20. 9.